mong malibuto. Palami sa star. Ibayo ni Kuya. Sabay ko kanin mo ang langit. Ako, nagmahor ko. Lipay ako. Kasilag style. Gikasalagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita lang kaya pag imo kanino. Lisod nagpapalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili kayo't makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong balon. Dili kayo't makapanlas sa mga lamasang dumanan na dili mahimong makalimtan. What's the style? Kindalit sa Armen Drama. What's the style? Ako si Celso Ginaingon. Tambal ka lang sa akong panginahanglan. Apan mas mahal ko nga ako asawa. Ngunit nito po sa akong kinabuhi nga, di na ko may kalimtan. Ay, kanadi ay. Lusot lang kaayag sa atlaw sa mong kisami. Dong. Kasilso. Ay, ay, Ito na tong trabaho para pa ka. ay, wala. Buntag naman eh. Kapuya ko man sa mga lawas eh. Kapoy kayo ibangon eh. Naluya ko sa pilagay nito karoon to gabi eh. Da, ay, tulo na, ay. Tulo to kay style. Nabadag, inandito ka nga usa ka round lang kay maluya kay kabuntag. Yeah. May burak pa dyan kag laing duha. Ay, mo tong pila na to, o permero sa duha. Tulo lagi, tulo tanang. Tulo karoon lagi. Kay tulon sa kay style. Mas lamig ginang like style eh. Umot man ko kayo ang imong gabi dayo eh. Pagtupan mo na ako gigla umot kayo. Mag-umang Pagligo mo to giganahan ko eh. Tulo kay style. What's the style? Kung di ko, wapapod ko kaihi. Anya, ma-absent lang sa karon. Luya mong kay ka. Ay, di ko absent. Sayang adlaw nga, di ko mag-duty rin sa opisina. Mutrabaho ko rin dahi. Mubango ko, balag kapoy. Prato, murag luya. Ay, luya gito eh. Ano yung dyan sa gabi? Luya. Tagal, gumisa. Tagal, no? Oy, tulugod kay style ako nakuha gabi sa akong asawa. Bida. Atubang, talikod. Na, Kuha, bilibag. Ginako niyo. Makuha taon. Tagsargi taon karoon. Luya. Ako eh. ano naman? Mga kuhin ko sa karoon. Mga gula. Puya ko siguro daw, res. Hindi ko binuang rada. Kapuyan ko. Segunda? Ini kaduaan ba? Kapuyan ko. Bay, guwapam sugod na akong asawa ko. Mao nga, ganado kay kumupira kadagan. Pulit ka usap eh. Pulit ka usap. Tarong niya eh. Usa sana. Lami kayo na ako ng asawa, di ba? Pero, Brad, kuhan ba? Lamigin itong asawa. Lami? Lami. Lamihan ka? Lami kayo akong asawa. Pero Brad, nato bang sila ba? Oh. Ha? Ito bang ibugin mo ba? Sila ba? Katong nailila na ako, itong may birthday party nga gitambungan na itong doon. Oo, anak batil ba ba? Sila. Sila. Mau ba? Sila pa daw mga di mo, ibig na ako na siya ni mo. Ano? Sa iba kayo, sa imong number. Ay,
tagi. Tagaan lang na. Ayaw, tagi. Basi magsige ng panawag na ako. May asawa na ako. Ultaw, panoong ko rin ako. Birahan ginang kong bayahan ako. Pabida na istorya niya. Magkita mo yung sukaran ka. Maliban ka na. Ay. Dami kasi yung po sa baon. Doon sa mga Ay, di bate na ko nga makapugong ba ko sa akong kaugalingon na eh. Busa, balibad lang ko. Taman dyan sa makaya. Balibad ko. Ayaw, tagayag number ako. Aka, marom nauwag ito ni mo, Brad. Manawag. Kaya naman. Bago lang si tao na kung tiis na ko. Kung nahatag na ko niya ang imong cell number. Nauwag ito ni mo. Ah, kanimo. Ako na mag-ibili na ko cellphone sa bahay do. Na, ako mo kutong i-charge kay Lubat. Kuyawa ini ko ang i-texto na nawag do. Ang akong asawa makatumaga do. Sumit ang mga kratol niya eh. Bida, may mag-uyabo sila nga dili man. Siyar ba yung nagkagusto ni mo? Ikaw, wala kay gusto. Busog na ko, ma. Adto ko gawa siya. Duwa mi ako migo. Sige na. Ay lang mapag-abot sa kalsada, ha. Maligsan unya mo simba ko. Oo, ma. Anin ako. Duwa mi migo. Dako naman ang among anak ni Salso. Pero, wapamagit ko mamaptusok ko sa puwis. Kusog ang tamo charger ng humbana. Pero pagit ko mamaptusok balik. Us-us tingali ko ang matres. Magpahiloto niya ko. Ipasaka ko ning akong matres. Aron masudlan ko kusab sa humbana. Uy, naipilin din sa usong niyang cellphone. Ang morning nag-ring sa sala. May kadiyot eh. Maugid lagi. Nalimitan yun niya ta. Kisa mo kaning nanawag? Naka-charge. Ay, lupa tingali rin. Maong ito yung bilin. Hello? Hello? Ano ang cell number ni Celso? Iyan na yung cellphone ng imong gitawgan. Nahibili niya sa bahay. Kaysa niyang nanawag palihog? Ako din si Sheila. Itagaw ko ni David na kauban niya sa trabaho. Mangutan na lang utak ko niya kung ni Judy ba sigaw David ron kay dili mo good morning ang iyang cellphone good? Mao ba? Laoy, wala ba sa diri si Celso? Sa'yo to nga may duty. Mao ba? Sige mama, salamat kayo sa pagtupag. Kinsa kay ni iyang igsuon? Iya kong asawa. Mao ba? Sige Mrs. ha, salamat. Bye. Sige, bye. Sutlanan ako, Celso. Nanawag siyang cellphone na igagaw sa kauban niya sa trabaho. Magpailan ni mo nga. Ako na bang nagpailan nga igagaw ni Brad David ba sa akong cellphone kaniya? Huwag ka magpailan ni mo? Wa, man. Nalimot ang pagkupangutana. Oo, ba? Kining, dong. Ganyan dito si mama na ko kaniya ba? Oo. Ako yugon ko niya sa probinsya uma kay ibalik ka nilang ilahang yuta. 5 sila ka magsuon na paatuon aron mo perma. Dili man mo bayad ang mupalit kung dili ka perma ang tanan nga magsuon nilang mama. Oo ba? Kuyog gido dis mama ni Day. Unya, ang atong anak ani, kinsa may bantay nga. Ay, akong dato ng bata. Mga usa ka semana baya mi kapin dito. Og ugma sa sayo sa buntag mi mulay gadong. May babae nga gusto makikita ni mas downtown ugma. O pa, dako kay gusto na ko ng bayana.
Pagkaibaw niya nga, waron na kong asawa anak, nagsigig tawag na ko. Gusto ko na siya nga mag-date mi, bisan dili ni uyab. Lubog sa baya ng babayaan na, oy. Ibaw, manunta na siya nga may asawa ka o anak mo. Pero, magpajijin, magpajijin ni mo. Ay, maulagi. Ay, klaro mo kayo na nga, magpajijin ni mo, kay mamay hagad. Oo. Ako sad pa, birahan na lang ako ni Bayana. Kayo, sa dini ang akong asawa. Suso. Ayaw pangitaglain no. Ay pangitag problema oy. Pagkada kong gubot ka ano nga masayo ng imong asawa nga nakajiji kag laing babae. Ala. Oy, kay tingban lang na do. Tingban lang ibati mo sa imong asawa hindi ka botag ko. Ay, ayaw na lalain. Ay, ayaw na lalain. Eh, di ba ka po? Makasaka, oy. Kapoy, sige kinamot pa. Eh, naunahon bitaw na siya. Kapoy kinamot, puy-puy sa baga na. Bahala na ni. Magkikita ko niya ng sila. Basta igo rin ako siyang pahungawan sa kong gana. Una-unahon bitaw na siya. Kung di ko magkikirelasyon niya pa. Yan na, dahil sila. Yun na tungod sa motel ang sakyan ng taxi. Ano saman? Okay na ka na yan, ha? May bawabigig ka nga. May asawa ko. Nasa gusto ko ni mo, Celso. Basta sige, manuta sa motel. Oh. Ug maglipay tanyo, ha? O kumanta, mahita po. Anak ta magsabot ka doon sa'y maayo niya para na tanyo, ha? Oh, sige. Basta nagsabot ha. May asawa ko. Sige. Driver, dira na mong plate yun. Tana din sila. Tana. Tana. Ilapay na kayo. Tali na. Oh, Sila. Celso. Sila. Bisa di na ni Virgin pero gusto kong pagkapon niya. Bagang ate Kaduharan na may labti sa kanina kong uyang. Tuwing nakapin nga iya kong gikuan. Bingaw na kayo bumingon, ani. Dugay na gina. Tuwing na. Nag-well na din mo today. Huwag na. Talaga siya sa kawan. Wala ni kontak ko usap. Pero bahala siya, eh. Ikaw na akong gusto. Bahalag na kay asawa. Sige, basta ka. Ako'y asawa. Mag-uusap Ay. Imo na. Oo, ako rin nga naman. Naisog na kayo. Kadapuan ang imo kagunita ko na ta. Agli, asap yung mura papato. Oo, ganyan na yung gahe kayo. Tungkol kayo lang. Gimahal ko nila. Hindi na lang kung masing along. Diretso na lang po, ha. Ikaw ano ng imo. Sige na. Sige, magyan na lang yung sigalong ha. Sige. Iyay ka kung ba? Kita ka tingmo ko na natin. Balagin mo kung gabit mo sa inaan lang ka. Kanak pa, sige pa. Kapit. Kapit ako, dali. Mas masaya. May nitabo ginawang sila kadagan. Ay, ito yung higayon na. Kung pagkauman, hindi ko lang siya sa pag-ila kay ibalibad mo kung nga magkarelasyon eh. Kay mahal ka na kong asawa. Kung di ko makikrelasyon o laing babae, igo ako nga mitilaw ni sila. Kay may yung gusto sa apan, dili ko mangabit. Mao nga gilikayan ako siya, oy. Wa na ko mutagad pa niya. Mga mga kasama ang kaagi ni Silso, dinining tulumanon. What's the style? Wa na managad og naglikay na i-style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.